Guys, mga katamsi. So, nagigda ko dire. Hindi na lang akong anak ka. Napa siya pakulo. Kita niyo. Happy Valentine's Day. May pa-heart pa. Nihala siya. Iyan gikuan sa ko agit sa sama. Dinalian ba yan anak ko ginimo. Kasweet. So, wapanin ako siya mablihi ha. Kamoy una. Kamoy una ko ano. Wait sa. Charan. Ito na eh. Atong basahon katamsi. Happy Valentine's Day. I love you, Mama. Dere. Ikay kuan be. Ikay istorya be. Istorya lang. Istorya ba? Ha? Istorya nako. Happy Valentine's Day. Katubang. Be. Katubang nako. Happy Valentine's Day. Ayaw pagbasa na. Ay mo ron kuan. Ge. Gina. Pagkatapos ay hiniwali Ikaw ginanawawala. pagkagising niya, Nabubutan nakita ang ikaw babae sa na. bintana. Hmm? Nakaramdam siya ng Isweet takot. sa Gusto niya karayo ka. kahit Ihon sana. pero walang Ha? Ikaw ginanawawala. Kanang imo ko kasaban ko ni Papa. Imo ko kakson. Yan. Imo ko kasaban si Papa. So, Nang ikaw akong ginanawawala. Imo matalamon kasi sa'yo para pag ano na kumuluto kasi sudan niya. Imo ko kumataw niya. Maligo ako. ne. Okay. I love you, Mama. Happy Valentine's. Di man kayo maklaro yung tingog eh. Unsa? Hindi ako yung tingog. Ano? I love you, Mama. I love you, Mama. Happy Valentine's Day. Love you. Ako rin ba nagbuhat ang dali? Okay. Guys, mahilak man ta. Nagbuhat ang tami babae. Ikat. Batay ninyo. Ang yung istorya. Hindi ko. Buhat ka sa mga ay. May kauwi na ko ba? Happy Valentine's sa tanan. Huwag sa mga mama dira. Papa, Valentine's sa tanan. Salamat, baby ko. My forever, baby. Imo, magipahilak si mama. Imo, magipahilak si mama, baby. Ako daw yung ina na mama kay. Kasabang ko na siya sa iyang papa kay. Gakson daw ko niya. Akong daw siya gakson dayo niya. Akong daw wayon na yung papa. Mata ko na kong sayo para malutuan siya sa doon. Yun, mapakaon na siya. May katouch siya. Yan na guys eh. Grabe ka imot. Ay, kauwi. Ay!